Magadla po sa Maghandos. Welcome sa tunga paraguban sa tutol manon. Mga balak ni Byron ni Bay Librado. O karon dito maglangay. Ana kining laing balak akong ihalad ngan ha kaninyo. Balak nga naguluhan usa di ay ka darna. Usa di ay kadarna. Dinhi karong gabhi una, gibati ko ang paghigugma, kay nakita ko na ang akong pinangga nga pwerte kayong gwapaha. Ug siya kanako mikidhat, kasing-kasing ko sa kalipay naglumpayat, ug gibati ko ang talagsaong kalipay, kay kanako mikidhat si Inday. Kanako siya miduol, og iyakong gihinol, sa kalami ako nanakmol, kayang nahikapan ang dakong tungol-tungol. Apan sa iyang pagtingog, ako nakurat og nangurog, kay dili siya babay, usaman di ay siya kaikugang lalaki. Sa tumang kong kalagot, sa kasuko ako nagpangagot, kay ang maudi ay way buot, usaman kadakong bayot. Murane. Kay iyag kasing-kasing babae, apa na bilanggo siya sa lawas sa lalaki, busa siyan na misti sa saput sa babae. Mao to. Abi nako mga higala, og swerte na, nga nakakita ko og dalaga, nga pwerte kayong gwapaha, apan di ay siya usa ka darna! Aga pagkados, mao ka takong balak nga naguluhan, usa di ay ka darna. Hangtod sa sunod higayon sa tuang panaguban sa tuang tulamanon sa tuang YouTube channel ang Star Radio Tayasan page. Kinilang ang inyong alagad sa tuang tulamanon nga mga balag ni Byron ni Bay Librado. Daghang salamat sa inyong pagminaw o pagtanaw o bang adlaw pag-usab ka natong tanan. Bye-bye.